Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo nagpaybalo kay Maria, ug nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Aniya ako nga ulipon sa Ginoo, matuman unta kanako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong nagpakatao, umipuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Iampo mo kami, Santang Inahan sa Dios, aron mahimo kami tako sa mga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo. Magampo kita, nangamuyo kami kanimo Ginoo, nga imong ipabanaw sa among mga kasing-kasing ang grasya mo, nga pinaagi sa pagpaybalo sa anghel, masayod sa pagkatao ni Kristo. Tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madalang ta kami ngadto sa iyang may mayaong pagkabanaw, pinaagi ni sa Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Senyor Santo Niño, kaluy kami. Balaang mag-asawang Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. Immaculada Concepcion, iampo mo kami. Berhen sa Fatima, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Gaspar Bertoni, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Pedro Calungsod ug San Lorenzo Ruiz, iampo ninyo kami. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.